Doon ay panultihon sa in English mga igsuon nga kung hubaro nato in English sa over familiarity breeds contempt. Nga sa inato pa nga pinulungang Bisaya, Ludabi, lumad nga nagitabnong Bisaya. Amigo kami sa inyong kanhing mayor, italiwan na. Nagakanayon nga kung nasubrahan imong pagkaila sa usa ka tawo, labi nagkababata mo, kibaw kang buho kay siyang utot, manugab siya, no, kibaw ka nga siyempre usog kay siyang muhagok, ginagmay nga mga butang, nga familiar kay kauban mo sa gagmay pa. Mamahimo ni nga hinagiban, instrumento, nga isyu, dihani mo. Kay sapagkat tinuod lang, no, ang numero uno nga kontra sa tao, ang kaugalingon man. Tama? Labi na mag-struggle, tas tong kaugalingon, magbinutan, dili. Mga-apply, dili. Musimba, dili. So, numero unong kontra sa tong kaugalingon, kita rasa? Labi nagdita ka mo desisyon o wala tay hugot nga desisyon padung sa unsay tinuod o unsay maayo. Unya nasayod basad mo unsa ug kinsa no ang numero unong mudaot nato ang membro sa atong pamilya. Ang membro sa atong pamilya dayon ang atong mga suod nga mga amigo ug mga amiga. Ngano man nakailaman sa nimo. Nakailaman sa nimo. Mabito na kung simba ko lang, labangog pito kalaod. No, moingon nga, kadto si Talpulana o si Padre, kandidato to pagkasantos. No, mabito nga interviewon gito ang membro sa banay, yang mama, yang igagaw. No, kuyaw man kayo na, nga interviewon na may igagaw yun. Diba? Kay di man na mulaban tanan. Labi na naaka sa grupo, naaka sa eskulahan, naaka siyempre sa LGU. Lisod kay ma-promote, kay magbinirahay, no, man kita. Instead nga, taliwala siyang kahuyangan, imo siyang tabangan, ug nga dili ka mo-focus on sa bati diha niya, imo manong i-highlight. Kuan kito siya, tikasanto, kuan naman na siya, isyuhan din nimo. Pinigkamatay niya, may kay kang mudaig. Buhi pa, akong but pasabot, nga pangayuan kag recommendation. Pulong, no, nga mamahimo nilang, no, pasikaranan ug basihanan. Kung angay bagyod siya, no, nga i-promote og dili. Mo na maigsuon ko diha ni Kristo. Karon nga adlaw sa ika-napulog upat, no, nga Domingo, sa yano nga panahon sa kalendaryo sa tong simbahan. Sa dihang nga si Jesus nagsugod ug nagpadayon na sa iya nga pagsangyaw ngadto sa nagkadaiya lain-lain nga mga lugar. Human sa 30 katuig nga wa tay madungog mahintungod kang Jesus. For 30 years, gawas lang siyang birthday. May madungog tas Biblia, Pasko. Ug sa nagidad siya 12, sa dihang nawa siya, samtang nangadto sila no sa Jerusalem, nagpilgrimage sila. No, mao mo nadunggan. But for a span of 30 years, no, silent life of Jesus na. Siguro na eskwela siya, nangandam siya, nagtigom siya. Ug human sa 30 katuig, migawas siya. Dako na, hamtong na. Ug ang pagsugod sa iyang gimbuhaton, gisugdan niya sa dihang gibunyagan siya ni Juan dito sa suba sa Jordan. So ang iyang pagkabinunyagan, may naghatag niya permisyon, naghatag niya pagtugot nga pwede na siyang magsangyaw.
bisag dili gud to siya angay nga bunyagan kay Ginoo gud siya. Puniingon lang gud siya ni Juan, ato kining sundon buhaton sa pagkakaron. Kay mosunod kog proseso, di ko mo shortcut. Abi kay Ginoo, abi kay Ginoo, abi kay magtutudlo, no? Abi kay dunay responsibilidad sa gobyerno, unaha ko. Di sa gusto ana. So kung unsa gikinahanglan, sunod gud siya, linya gud siya. Ako mapapili sa ako application unahan na nang nasa ilawom. Baba, anak biya ko ni uka kaila, si kuan akong parente, si Colonel, si Major, si Mayor. Dili sa ganahan na. Sunod gyud sa posisyon, linya gyud. Linya. Gawas tingalis mga senior, pero di pa man siya senior. Linya. So man una nga makatuna nato mga igsoon diha ni Kristo. Sunod gyud tas proseso. Kay sagaran sa ma-shortcut, dili maayo no ang padulngan. So human siya mabunyagi. No? Naglakaw-lakaw na dayon siya, no unya sa iyang pagsangyaw wa siya mag-inusara. Wa siya mag-inusara. Nangita siya mga kauban o gitawag nato kato sila og mga tinun-an. Ug sa kadaghan nga mga tinun-an naminaw diha kaniya, nagsunod-sunod kaniya. Kalibuan ang misunod, ang nakabig diha kaniya. Oh, mipili siya napulog duha. So gikan sa daghang mga tinun-an, mipili siya napulog duha, gitawag niya katong mga apostol nga nagrepresentar sa napulog duha ka tribo sa Israel. Unya samtang to sila maglakaw-lakaw, kay itinerant preacher man to sila, no? Mao ni ang kasagaran nga buhaton ni Jesus. Balik-balik, no? Ang tulo ka mga butang nga gibuhat samtang dinhi pa sa kalibutan. 2,000 katuig nang milabay kapin. Una, nga samtang mga to sa kalugar, no? Una sa tanan, magsangyaw siya. Magsangyaw siya sa damgo ug sa tuyo samahan. Nga unta, number 1, maghigugmaay ang mga katawhan. Dili tungod sa kung unsay ilang mahimo, kundili unsay ilang nahimo nga manindot. So nagsangyaw siya nga unta ang mga katawhan. Susama nga ang Dios sa mahanog siya usara. No nahigugma ka natong tanan. Unta. No panghinaot. Amen. May sabutan ng amen. Unta. No nga katawhan maghigugmaay. Unya, ang unang bunga sa paghigugmaay, unang bunga, mao ang pagpinasayloay. Iya yun ang gibalik-balik. Mao man gani nga gahapon natong nadungog, og kining si manahang milabay, dihay mga masakiton, nga iyang giayo. Unya, nangutan ng uban, kay kasagaran mo ingon man si Jesus, no, maayo ka na si mong sakit. Lukuta, hipusan ni mong banig, uli na sa inyuha. Dali ra kay pag-ingon niya nga, naayo ka na sa imong sakit. Apan sa kaulahian, no, niingon siya pipila ka mga masakiton. Niingon siya, no, gipasaylo ang imong sala. Nilikoy man, ingon sila. Kinsa man siyang mupasaylo sa mga sala, Ginoo day siya. O nagpatuso-tuso siya. Ug maoro ba ni hinungdan ngano intan nga gilansen sa krus? Usaray Ginoo ang Dios Amahan. Ikaw kinsa ka? Ha? Nungutana sila. Unya na sa umaabot nga Espiritu Santo. 1 + 1 + 1 3. Unsa man ni? So dili sila katuwa na nga ang Ginoo halangdon o yamot nga tuas kalangitan manaog magpuyo uban kanato isip tao ug niagi diha sa bilahan ni Santa Maria. Di kadawat ng mga Hudiyo anak nga mapobre siya, mapildi siya, nga magpakatao siya, nga posible nga siya makasala. Kay lagi magpuyo man isip o sa katao. Pero iyag yung gibuhat. Nga naman nga nagpakatao siya, kay gusto siyang mo-follow up, gusto siyang mutabang, gusto siyang manudlo, aron kitang tanan mahibalik ngadto sa Amahan. Ug ang una nga angay natong buhaton
ug iyang gitudlo kanato nga sa atong pagminahalay labi na diha sa atong mga panimalay ug sa atong gitrabahuan magpinasayloay. Kaysa pagkatinuod lang no walay nibisan kinsa kanato nga walay gihambin, nga walay problema, nga walay apan. Amen? Nga kitang tanan may pagkayabag usahay. Mo nang ayaw sig panudlo sa uban, ayaw sige o pamasangil sa uban, kay utro sa kang pasangin landaan. Ay sige panudlo-tudlo, ikaw. Bisag nakahibaw kang makasasala siya, iyabag siya, ayaw sa kinudnod, ayaw sa pagiltiha, hinunoa, kung anak og liwat man kata ni Kristo atong Ginoo, wa pa gani siya mulakaw kay adto siyang kabit, at wa pa gani siya mulakaw kay magda siyang manok adto sa bungan, pasayloan ng daan. Omning gitudlo, pwede? Kaya? Ang imong asawa, padung palang gani mang libak, no? Pasayloan ng daan. Ug nga bisag dili sad siya mo pasaylo mo sabot nimo, pasaylo ala. Oh, sakit kang gibuhat nako. Kini haay. Baos kita pulis, abogado. Murabag ikaw, mubaos gyud igud palupig. Palupig sa tabanagsa. Ha? Okay masagon dili ta okay usahay? Di ba? Bisag isakitan ta. Sumunay kaduha yang gitudlo. No, sa unang bahin, siyang gibuhat samtang dinhi pa sa kalibutan. Magpinasayloay. Mo nang bisan og di siya managad nimo, tagad lagi no tatay? Pwede? Shhh! Piyong raba. Bahala di siya managad nimo, bahala di siyang pasaylo nimo, pasaylo lang yun tayo? Pwede? Kaya? Pitok-pitok rabang mata. Dinindapita ay, si WL lang, tanaw yun ko. Oh, bahala di siya pasaylo, pasaylo lang yun ta. Ingon des man ay. Bahala ka din paria ka, pasaylo gutang siya, naguna-una na ako, kiha, way tagdanay, mamatay ko. Anak ko, sulungon ako, magyak-mo ako. Di ko pasaylo, dili. Sakit kayong gibuhat na ako. Nagdumot di ay. Mahiubos. Masuko, tawhanon man na, nga pagbati. Pero ay lang pagdumot. Inig gabi inig hapon, wala na. Aron makatug kang maghayang. Ginoo nalay bahala niya. Amen? Di manguting sa mausab karon, magbultan na siya, di na sa magadik-adik. Ay pagbuot kung kano sa siya mag-usab, labi nimong anak kayabag, labi nimong bana nga sugarol, hinunoa sang pita ang Ginoo aron siya muhikap, di man nato madiretso pagsulti nga ikaw, mabutan kay ka, bunalan ti karon, kastiguhon ti karon, kay kanang atong usagyaw, sige gyaw-yaw, makapagkubol man na. Unsa na, kanang sige na to gyaw-yaw, balik-balik sa atong mga anak pag umangkol, labi ingon sila insi kuno, sig balik-balik, sig pangasaba, gamay ra ba kay muhatag sweldo? Lugoon ka na. Bisag ikaw apuhan, patyon, unayon kasi mong apo. Saba, sig balik-balik. Amen? Amen? Dali na lang unta. Batasanon unta nato. Sugod diha sa itong mga panimalay ang pagpasaylo. Kay mahal kaayo ni siya. Labi na og napuno kita sa garbo. Mapahitason kay ta. No? Pero kung naatay pagpaubos, dali na lang pagsabot. Dali lang sad pagpasaylo. Di sad gyud kapalupig nga utro sa man sarba kang dunay isyos kinabuhi. Ha? Malisod. Ikatulo, mga igsuon. No? Magminahalay, dihas pagpinasayloay, mo ni una niyang gibuhat balik-balik. Ang ikatulo, mag-inalagaray, dihas panimalay. Mag-inalagaray. Ikaw day hugas plato, ikaw lampaso kadong. No, ikaw mga rins ka inday. Ako magluto, isip imong nanay. Imong papa, siyempre manrabaho. Oh, dali raman na. Mag-inalagaray. Di na kinahanglan nga suguon pa. Sa Bisaya pa ang tawag na magkure-kure.
Pero mapatanon karon di naman kuri-kuri ML o sugoon nimo na nas computer, di na gani mo kaon, napas mo na. Dili lang ML ka na bang gadget nila ba? Sigtanaw ng YouPorn, UJs, biig. Usagun sa lay pamuhaton? Ha? Ngayon po na bang tagon, 5 minutes, ibton ko man ka na, 5 minutes, puspos ko man ka na. Kaon. Kung doon na schedule. Mo na yung mga bata, no, nausro ba ng gadget, taga isang time, 30 minutes, ha? Pila man ka oras na imong module o pag-apil duwa computer, 1 hour, 2 hours. The rest, no, imo siyang tagaan og trabaho. Ing nang bata, nga dili na lang yun imo siyang patuyangan, mugara man na, ma-spoiled man na, sa schedule. Oh, taga sa schedule, ayaw giagi sila hilak. Amen? Nalulunin ko ipuspos, ay kung hilak-hilaki. Ha? Mo ni gitawag na to, gugma, nga dunay kaluoy og pagdisiplina. Ikatulo, ikaduha di ay, no, nga gibuhat ni Jesus samtang dini pa sa kalibutan, gitudlo niya, uban sa mga tinunan, mautong pag-ayo sa mga masakiton. No? Pag-ayo sa mga masakiton. Unya, nasayod man siya nga kitang mga tao, doon na kita'y sakit. Walay ni bisan kinsa nato apil nako nga walay sakit. Pipila sa mga sakit nga itong paghisgutan mao ni mga igsoon. Sakit sa lawas, no, simbako sa mas COVID, pero dili lang COVID ang sakit sa kalibutan nga atong kahadlukan, ha? Nay atake, nay gout, nay arthritis, nay mayuma, nay mga cancer, mao nang mag-ampo ganita, alang sa mga natakbo yan sa COVID-19, apil sa cancer, ulcer, mayuma. Apil. Masa may ka-special ng COVID? Mo naman yung tag naratol, ana? Bitaw na, wam ta may balibad nga wa na, naam na. Apila sa mga cancer, nakadungog ba mo na cancer, ulcer, nawa. Apila niya basa. Oh. So, giayo niya ang mga masakiton. Pero mangutahan na tabang igsuon, nga nung kinahanglan pa may iyuhon ng mga masakiton. O diin man gikan ng sakit. Diin gikan ng sakit. Diin gikan? Sa sala. Nga nung masakit dayta, kayo sa'y magbuot-buot ag-ato, di ta musalig sa Ginoo. Una, musalig denta, labi naglabdan tag-o, biogesic, bioflow, dili ni commercial. Nang moingon tas Ginoo nga Ginoo, no, number 1 nga doktor mangyud ka. In Jesus name, hilanat pahawa. Sa ngalan ni Jesus, ubo pahawa. Ano palit malitag tambal? Watay salig niya? Pwede din na natumuhaton pader? Pwede good? Dili na nas mga charismatic kitang tanan. Kay doon naman tayo gahom. Pagbuhat niya na, labi na kung doon na kay hugot nga pagtuo. Amen? Espiritu sa pagkalibakira, pahawa. Dili ang libakira, kundi lang espiritu sa pagpanglibak. Ngaon ta, mabuhi gyapon siya, pero mahunong na iyang pagpanglibak. Ug kadlawon, moingon ka diha, no, day, bisag sa isinta na ta, day, namgay po na kong sakit sa iro, day, pwede pa, day, moingon dayang tiguang, wa ka matiguang, wa ka magbiga. Sa ngalan ni Jesus, Espiritus pagkawagan, pahawa. Pwede man guna. Pwede yun. So, tanang klase sa sakit. So, sa mga sisos gibunyagan, kita sad mga binunyagan, mabuhat din na nato. Pwede din na, Father? Pwede. Pwede. O, dili lang mga healing, dili lang mga charismatics, sino kikinbeg. No, o ma-exorcist, kitang tanan. We have the power. We are all very powerful because we are God's greatest creation. And we are being empowered to do so. Amen. Sa katapusan, kung nag-ayos siya sa mga masakiton, ikatulo, no, iya sad nagipapahawa ang mga giyawaan. Oh, ang mga yawa sa giyawaan. Dili di ang magyawaan. No? Higugmaon ang giyawaan, ayaw ang yawa. Higugmaa ang tao, dili ang bati nga binuhatan. Di man tamo kundon ana. Maunang mga igsuon ko diha ni Kristo kining tanan gibuhat ni Jesus.
sayano nga pamaagi ug dali rang masabot. Pero suma sa atong nahibaw-an karon, bisag giun sa pagpaduol ni Hesus, giun sa pagtudlo ni Hesus kining tanan, apan doon na gyud taong mga libakira, mangisyo gyud, di gyud malipay bisag unsaon pa nato unsa petong buhaton, bisag musayaw patingaling pari, no, bisan patingali o tanan yang buhaton, doon na gyud ikasaway. Amen? Amen? Mananingon sila, di ba anak man ni Jose nga usa ka panday? Paano man day? Kaubos mo sa nimos pagtanaw sa panday? Kunwa ng panday, di ni mahitabo nga kini mga building nas palibot, bisag mason bisag lang siya, bisag helper lang siya, di na no matukod. Murag, di ba anak siya usa ka panday? Di ba panday lang ang iyang amahan? Ubusan mo sa pagtanaw, oy. Mahal na bang inadlaw-adlaw ng mga panday? Di ba anak man sad siya ni Maria nga usa ka housewife lang? Uy, dili malalim ang usa ka inahan. That is the most noble profession in the world. Dili ta mamahimong ingon ni ani kung wala ang mga inahan. No? So, usahay mga igsuon ba kining atong bias bitaw, paghukom sa atong isig kaingon, may mamahimong babag sa atong maayong kasinatian o relasyon nga to kaniya. Ato tinggalin pangayoon sa Ginoo oy, nga unta, no, kay kitang tanan utro man sad dunay isyu, dunay apan, dili ta mohukom sa mga tao. Hinunoa, mudawat kita, no, nibisan kinsa, susama nga tong labawng makagagahom, midawat kanato, no, nga walay pagpinig-pinig. Amen? Amen? Amen. Manindog ang